Dinhi sa atong ebanghelyo, sa wa pa mosaka sa langit si Jesus, human siya nabanhaw, iyang gihuypan ang iyang mga tinun-an o giingnan, "Dawata ang Espiritu Santo." Nya diri sa atong unang pagbasa, human si Kristo misaka sa langit, nagpundo ang mga apostoles didto sa taas, sa itaas nga lawak, ug nagampo sila kuyog sa Mahal nga Birhen. Sa ika-10 kaadlaw human sila ni ampo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Ika-50 na to kaadlaw human nabanhaw si Jesus. Nay nangutana nako, "Padre, asa may tinuod ani nga espiritu nga mikunsad sa mga apostoles, kadtong gihuyop ni Kristo o kadtong nikunsad? Asa may tinuod ato?" Wa sa ko kaybaw. Pero pareha ra man tingali. Pareha ra to eh. Mao ra tong espiritu ha. Pero pag ingon ni Kristo, "Dawata ang Espiritu Santo" nga iyang gihuyop, dili pa formal nga mikunsad ang Espiritu Santo. Pasidaan lang to sa mga apostoles nga moabot gyud ang Espiritu Santo. Mao tong pag humagsulti ni Jesus ato, pagsaka niya sa langit, iyang giingnan, "Pagpaabot mo nga mukunsad ang Espiritu Santo, kay ako na siyang ipadala, kay musaka na ko ngadto sa langit." Ug mao tong nadasig ang mga apostoles nga ug ang mga disipulo kauban ni Mama Mary nga nagpaabot, kay gisaad naman ni Jesus nga mukunsad, ug mao na gid to ang formal nga pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes. Ug didto nagsugod na sad sila sangyaw sa maayong balita nga matod pa diri sa unang pagbasa, bisag lain-lain silag pinulungan, nagkasinabot. So ang unang epekto sa Espiritu Santo kung mukunsad nganhi nato, mga igsuon, magkasinabot ta, dili ta maglalis. Lingi imong tupad, ingna, "Nagkasinabot ra mo didto sa inyo? Wa mo magsigig lalis sa inyo?" O wa na gani mo magsigig lalis, wa na magsigig linibakay, pasabot, buhi, aktibo ang Espiritu Santo. Congratulations. Ikaduha, ningon si Kristo, "Ang sala nga inyong pasayloon, pasayloon sad. Ang sala nga di ninyo pasayloon, di sad pasayloon." Unsa mang salaa ang dili pasayloon sa mga apostoles? Hibaw mo unsa? Ha? Wa? Kanang sala nga di nakamutuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kana bang sala nga di naka mubiya sa sala, nga bisag ingnon kang ayaw na anang salaa, mo dipinsa gyud ka, sama anang pagpuyo-puyo. Nya moingon ang simbahan, "Ayaw mo pagpuyo-puyo." Nya moingon jud ka, "Ada mo sabot rang Ginoo oy. Kana man sang mga pari, di man na mo sabot kay mangwarta man na sila. Ana, may manang kasal kay makasapi man na sila." Uy, timan in town, gamay ra kay mig masapi diha. Labi na gid dinis ato. Sos, love offering, pila ra gud tawo inyong ipanghatag. Hain man ang inyong dagkong ihatag. Sayloa ko ha, ay ko man sa ni mga igsoon, naas mga wedding coordinators. Dagko kay mong ipanghatag nila, tagpila na ka thousands inyong ihatag. Mapugos gyud mong hatag, magsige pag yung practice na pag pre, masana, prenup, nup o post nup. Nga ang hinungdan hinuon dugayan na to makakaon. Ako ni tagam na gyud ko. Sultihan ta lang gyud mo ha, mangimbitar gyud mo nako og kanang receptions kasal. Ay jud ko ninyo basulag mo balibad ko. Kaduha na gyud ko napasahas gutom anang pagsigig tambong anang tambong anang reception. Siyo nang kay mahuman ta dinhig alas 4, makakaon hapit na alas 7 gabi. Siyo nang ka naghinuwatay. Ngano man tuwa pa didto, gasapnay-sapnay pa ana, talikod-talikod, talikod-talikod ana, ato mga kalibunan, ato mga haligi, ato mga bato ana, sige ko ato mga kakahuyan ana, drama-drama ana didto. Nya inig abot pa, "Hay salamat, niya na gid in town ang bride ug ang groom." Hala, magpaso na sad ana. Ig humagpaso, "Ay salamat, na humagpaso." Hala, magsayaw na sad. Pahatagon pa ta ana kanang naa mga papel, sobre-sobre nga. Wa pa ganita kakaon ng hatag. Kinsa man say gapauso ana eh, nga sa una tambong kog reception kasal gikas simbahan, igabot dito sa resepsyonanan, di man dangatag 10 minutos, kaon naman. Mulapas atong gutom eh. Pakanon ta ng mga mani, kanang mga budbud, na musamot, mulain atong tiyan. Gahagnaw na, paimnon anang naang mga tubig bugnaw. Magsige tag hingoy, magagas pang singot bugnaw diri. Kana ang inyong gibayrag dagko kayo. Kana muna inyong gibayran dagko kay tanan bayad ninyo ana. Ana. Pero pare, na kalimtan pa man inyong stipend usahay. Nagoy usahay, dugay kay ko mahumag huwat sa kasal kay sige pagpaso, sige paso, inig humas kasal, lingaw na kay pinikturay, ako in town. Huwat-huwat kog naagi mo duol, wa gyud. Pasangil-sangil pa kog ingon, "Adto sa ko ha, adto sa ko." "Sige pader, thank you pader." Wa man gitonol, igabot ako dito sa sakristan, ako na gitonol dong, isa wa man pader, wa sige, lakaw lang ta. Ngano niabot man ko aning panglibak hinuon eh. Di ang ako ba nga. Ayaw lagi dipinsahi ang imong kuan, imong sala, ngay di na pasayloon. Sama ko na nang sugal. Ay mo pagsugal. Oy, inigpista, bisag way approval, hala tari gyud. Ana, tari. Mas daghan pa dito tarian ang abaga nagsikit yung luli itong maayo, pero diri sa simbahan so naglagyo. Bisag napay asirit, di gyud mo paduol diri atos layo, pero dito sa tarian atos hantakan, so mag-abot kanini ang kuan mga bagho baho ra ba kay giilok lab, sige gyud ana ngadto. Ay perti singota, way mga ligo, perti painita, siging antog, di gyud mahadlok sikitay, pero dinhi ay hadlok ay mo paduol. Ah, sige, lingay mong tupad, eh, na, ni sunod yung gas asirit. Mangutan na, eh, sugot, ni sunod gas asirit. Daghan kaya. Mao na, ang sala nga dili pasayloon sa simbahan, kadto ra gyung sala nga dili nimo pangayuag pasaylo. Kana bang imog yung dipinsahan, kay ang Holy Spirit moingon gyud na hunungan ang salaa, labi na gid nang makapabungkag sa relasyon. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon gid diri ang lawas ni Kristo usara og usara sad ka espiritu ang nagiya nato. Gani napatay giingon usara sad ka pagkaon nga lawas og dugo ni Kristo ang atong gikaon, magkahiusa gid unta ta. Mao na mohangyo kita sa Espiritu Santo, "Ipadala kanamo ang imong espiritu ug bag-ohon mo ang naong sa yuta." Ayaw na mo pagsigig paningkamot anang pagbag-os inyong naong. Pakonsara lang ang Espiritu Santo, mabag-o na na inyong naong. Kay og kita mo'y maningkamot pagbag-o sa atong naong og sa atong palibot, imbis mabag-o, maguba na noon. Nalingi imong tupad, ina imong kilay, wa pa magguba. Nabag-o na o naguba? Oh, kanang color sa imong buhok, nabag-o o naguba? Color sa imong naong, nabag-o o naguba? Ang ato rong mga bungtod, nabag-o o naguba? Ang atong mga forest, nabag-o o naguba? Ang atong mga sapa, nabag-o o naguba? Oh, sige man dayong guba. Kay kita may naningkamot pagbag-o, wa man tagiyahi sa Espiritu Santo. Kumusta man inyong relasyon sa inyong balay, sa inyong pamilya, nabag-o o naguba? Sige, katapusang lingi, ing na sugod karon. Bag-ohon tika. Okay. Nasugod karon, bag-ohon tika. Dinhi sa atong simbahan, unsa man ni, nabag-o o naguba? Unsay hinungdan? Kay nagkahiusa tagpalit og slot. Oh, di ba? Kana gyud. So kamong namalit og slots, insured na mo sa langit kay nagpatalinghog mo sa Espiritu Santo, nahimo mong manggihatagon. So palit pa more na dihay mga lamisas gawas nga ato ra barong gi launch atong niaging 13, atong Lunes, ang additional slot sa Kapilinya na adito'y project nga 24 million sa ground sa Kapilinya ba di Fatima ana. So 24 million nya katong atong project nga una, katong paghimos kapilya, 40 million man to'y atong na raised ato, na binlan di ito og 13 million nya mo gi partial. So 24 minus 13, 11 nya naka-raise na sa sila sa Bishop Ruben gikan atong September hangtod karong buwana og mga 5 million. So 6 million na lay nahibilin mo to. Hangyo sila nato, "Pader, i-apil na sa imong slot 6 million." So namaligya na pod tag MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, nga tag 1,000 per slot kay mao man ay atong slotting sa una sa Kapilinya, 6,000 ka slots, tag 1,000 nya. Gikan atong Lunes, nahalina na ta og 360 ka slots, so 5,640 na lang ka slots ang available. Nya ato ning hotdog palit karong month of May kay month maron ni Mama Mary. Saman motuo ba mo nga gitawag mo sa Espiritu Santo nga papaliton ani o wa? Ah, tulo na lang kabuk ang nituo. Mamalit ha. Unya ang ato sang SBF dag para sa kumbinto, ato sang sigihag palit tag 500 pesos ra man ni per slot. Bisag usa lang ka slot karong buwana. Nya naa sad tay 8 16 slot challenge aning atong SBF dag, 8,000 per challenge. So as of yesterday, na nasa tay halin sa SBF dag nga 21,787, naapay 38,213 ka slots nga available. Ako lang ning gihisgutan kay ang Holy Spirit kung mugiya nato, giyahan taniya sa pagkamanggihatagon. Mao ginay una kay ang usa ka lawas ni Kristo daghag bahin, naghinatagay hangtod gyud nga milambo ang tibuok lawas, milambo ang simbahan. Kining atong simbahan nga gipahimuslan karon, Catholic Church, bunga ni sa pagkamanggihatagon ni Maria, ni Jose ug ni Hesus ug pagkamanggihatagon sa Dios nga gihatag nganhi nato ang Espiritu Santo. Ang atong Pentecostes kanunay mahitabo inigbunyag ug kining atong mga selebrasyon sa sakramento ug sa atong special celebration sama karong Domingoha, ang tanang charismatic communities dinhi sa Archdiocese sa Sugbo magtigom didto sa IC3 alaunas hapon para sa special event with the Holy Spirit. Kanindot ana, mao ni ang pag-abli nato nga mosunod ta sa Espiritu Santo. Ug di ta mosunod sa Espiritu Santo, nya bag-oho nato ang kalibutan, ang resulta maggubat na hinuon ta. Gustong bag-ohon sa Ukraine ang Russia gusto sang bag-ohon ang Ukraine, hangtod karon gasige pa silag ginubanay, pinatyanay. Ang Israel gustong mubag-o sa Hamas, ang Hamas gustong mubag-o sa Israel, hangtod karon wa sila mahumag, pinatyanay. Ambot ka diri sa Pilipinas, gusto sa natong bag-ohon kunuhay ang atong Pilipinas, hangtod karon wa pa mahunong ang atong away dinhi atong nasod. Luoy kay ta. Pero magiyahan ta sa Espiritu Santo, mabag-o dayon ang atong kinabuhi, dili maguba, kung dili mabag-o, dili lang mabag-o. Mahimo pagyung balaan, dili lang balaan, mahimo pagyung malipayon. Sige, ingna ang imong tupad. Isaad nako, dili tika gubon. Ah, nindot, no? Ah, sige, manindog na ta.